Malipayon ang mga magtutudlo sa Roman Mabanag Senior Elementary School sa Barangay Pantaon, Osami City sa pagpanguna sa ilang school principal nga si Miss Lidy Siama Bilyo nga sa dili madugay makaangkon na ang tulungan og mini gym. Tungod nini dako ang pasalamat sa mga magtutudlo sa maong eskwelahan kay sayon na kaayo unya kung adunay mga kalihukan nga pagahimon og dili na moadto sa ang mga kabataan sa covered court sa barangay. Tungod din ang mga proyekto, dako ang ilang pasalamat ngadto nila ni Governor Henry Wominal, 2nd District Congressman Ando Wominal ug Mayor Andy Wominal sa paghatag og proyekto nga mini gym. Ang nasangpit nga proyekto ang gi-request kini ni kanhi School Principal Judina Laylahay nga kapikas ni board member ni Misyo Laylahay o gipunduhan ni Mayor Andy Wominal og 3.5 million og posible nga karong bulana matapos ang pagtrabaho ni ining maong proyekto nga magamit sa mga kabataan kung adunay kalihukan sa tulungan. Kini mo'y pamahayag ni Lidy Siama Bilyo, ang school principal sa Ramon Mabanag Elementary School sa Barangay Pantaon. Ato ang mini gym sa Roman Mabanag Senior Elementary School. Diin kini gi-request sa ato ang principal sa una diri sa eskwelahan, si Ma'am Maria Judina Lahay-Lahay nga asawa sa atong maayong board member ni Misyo Lahay-Lahay senior. Dayon kani gitukod adtong mo'y pag-abot nako dinhi sa eskwelahan. So privilege kayo ta kay tungod dili na ta magtabok-tabok dito sa atong barangay gym sa ato ang mga events, especially karon nga umaabot ato ang graduation. So makagamit na ta aning ato ang gym, mahayahay na kayo ta nga maka proceed sa atong mga activities all year round. Sa ato ang halangdon nga Governor Henry Wominal, sa ato ang Congressman Ando Wominal ug sa ato ang Mayor Indy Wominal, daghan kaayong salamat kay kung dili tungod sa inyong administrasyon, kung dili tungod sa inyong mga initiative, wala gyud ni dili gyud mi makaangkon aning mini gym, dili mi makaangkon og nindot nga fence ug mga nindot nga mga classrooms. Tungod ninyo sa inyong administrasyon, mahimong maanindot ng mga activities og safe ang atong mga bata. Dili namin maulan-ulanan kung namin mga activities. Dayon atong mga maestra nagapasalamat pod sa atong administrasyon kay tungod aning tanan nahimong sayon ang trabaho sa mga maestra. Gawas sa mini gym, kumpleto usab sa school fence ang maong tulunghan aron safety ang mga kabataan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.